nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolo. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Radyo mo nationwide. Ayaw pasipad paggamit ang akong ngalan. Ako si Yahweh nga inyong Diyos. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay. Og ilha kini nga balaan. Magkatrabaho kamo sulod sa unong kaadlaw, apan ng ikapitong adlaw, mao ang adlawng igpapahulay nga gigahin alang kenako. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga tinahod nga tigpaminaw, mga higala, mga ginikanan, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ng kahayag sa pagtuong Katoliko aniano sob sa kahanginan. Maghihapon makiguban kaninyo, maghihapon kinigubusyo nga lagad, Gilbert Dondriano Sr. alias Veritas. Nang inaot kahapon nga kamo na sumayong panglawas, although kining imbus yung alagad karon,
O medyo dili ka ita kondisyon. O medyo adunay kabilinggan, siguro mailan ninyo sa inyong pagpaminaw karon, no? Pinagi sa iyang tingog. Medyo not feeling well good ha. Nagunahon na manggaling ta nga dili ta mag live program karon. Pagpa-replay raon ta. Pero natintal gyud ko ambot og tintal ba ning kini bang dili maayo. Sila pa wa mo kunoy tintal nga maayo. Yung gig tintal di na maayo. Well, siguro ato lang sabton sa pinasumbingay nga pamagi. Nga nagpalabi ang atong gugma sa atong pangalagid kaninyo, no? Mga hinigugma kung tigpaminaw. Murag madaraman po na ko bisan lagi sa maong kabilingkan. Ang gilogos ginako nga makiguban kaninyo, live yun sa ating tulumanon karon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ay belated maayong pagsaulog di ay, no, sa kapyestahan na to kagahapon sa Dipolog. Yan itong patron Senior San Vicente Ferrer. Ano, mingko, paapas o belated happy fiesta sa tanan, no, taga Dipolog. O, maayo ra ba nga itong pagsaulog? Perbida kagahapon no, sa Holy Rosary Cathedral, ang atong simbahan dako. Sa katedral ako naobserbahan pagkaraghan na kayong tao. Medyo traffic kayo mga sakyanan, no? Paingon diha yun sa simbahan. Lisod tag parking sa palabihon na itong di na lang magdalag sakyanan. Kay maglisod, no? Alang sa mga buot mo text at tulumanon karon akong pasiunang daan kaninyo. Nga wala tayo dalang mobile karon, cellphone. O na nga ayaw lang mo pag-text ni Veritas kay sa ako nang giingon, wa pa na ko mapadoktore. O atong cellphone, mo na nga wa tayo cellphone magamit. Pero bisan pa niya na ningkamo ta, nga makaalagad yun sa mga tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, pizza 20, no? Karon, pizza 20 sa bulan sa Mayo, tuig 2012. Sa tanang mga taga-Dipolog nga namina ron sa mga karadyohan, sa gyapon ako maingon maayong udto kaninyong tanan. Kung diya sa internet, online internet, ako maingon, have a good day. Ubay-ubay ng mga igsuon nato nga mi-join diya sa grupo nato sa Facebook, ang SBC Catholic Faith Defenders. Ug dunay mga igsuon nato nga mga dili Katoliko ang miapid jud mo join kay kanang atong grupo diya sa Facebook. Invited ang tanan, no? Tanan, Katoliko, dili Katoliko. Malipayon ta nga na ay mga igsoon nato mga Adventist yun nga but yun mo join diya sa atong sharing sa pagtuo. Salamat kayo ninyo, no? Na apoy Baptist, nabantayan nato, Protestante. Salamat kayo ninyo, di lang nako pang hinganlan kay malimot sabta. O kino akong gisaad ninyo sa miaging Domingo nga ang atong paghahimuon nga tema karon may tungod sa adlawng igpapahulay. Doon na tayo gihimo nga pagparehag ni ini ni adto pa
Apan karon atong sublion ug naghinaota nga sa gihapon maplastar na to pag-ayo ang atong baruganan mahitungod na ini. Kay sa akong damatikdan kining isyu may labot na sigpapahulay. Usag yapon ni siya sa nahimong babag sa atong mga igsuon. Uban na itong mga igsuon sa ilang pagpakighiusa diri sa atong tinuhuan nga Katoliko. Kay kinigong igpapahulay no mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, na amanggod nato ni siyang babasa sa hanay sa kanang ginatawag nato og palaod divine o divine law. Ingon galig divine law, palaod kayod sa Dios. Balaod sa Dios nga dili pwede nato usbon, dili nato wagtangon kay balaod gud sa Dios. Divine law, yung kay divine law dili na pwede natong usbon, dili pwede nato nang wagtangon. Na San Mateo katong pag-anhi sa Ginoo kiklaro man wa man siya mo anhi diri sa pagguba sa balaod, no? Mateo 5:17 ba na? Ya, moingon lagi ta, ug moingon ta nga giusob, giwagtang kanang igpapahulay, for example, adila gilapas na ang balaod sa Dios ana. Ug unya mao man lagi sumala sa istorya, sa history ni ini igpapahulay. Ang igpapahulay gyud nga gitumbok mao man gyud ang 7th day of the week. Kung Sabado, no? Diya sa itong kalendaryo. Kaya lagi, musugod og trabaho, kaya namang unang adlaw simana, gabaong Domingo, mauna nga ikapito Sabado gyud. Kung mo manggali ni, kining ubos nyo nga lagad si Veritas, di gyud mo lalay sana. Nga igpapahulay, hiniadto, papahulay sa daang kasabutan. O sa Old Testament, mao gayud ka ng Sabado. Wag ilalis nga, kung ilisdan o kung wad-o na, himo unang Domingo matod pa sa itong mga igsuon, pag-usub na sa balaod sa Dios. Kay Sabado gud yang giilisdan, giusub og Domingo, di klaro nga paglubag na o pag-yatak na sa balaod sa Dios kay giusab. Wa man tay gahom sa pag-usab niya na. Ug mao ni ang nakapa kanang gituwag natog mao ni ang usa sa maanyag nga bahin sa pagtulunan sa atong mga igsuong nagbantay niya ng adlong Sabado. Yung tagmaanyag kay kanagong kamatuoran diha nga gisuwat sa Biblia. Ipadayag maanyag magyunaalang kanatong mga Kristiyanos. Mao manggali ka ng atong rosaryo pod na atong mga Katoliko. Kaya mga teksto diha, may tungod sa mga misteryo, gitawag na ito nagrosas, ka ng magrosaryo galita, ka ng every mysteries diha. Aw ka ng rosaryo gid mismo, atong gitawag nagrosas. O rose, kay ka na ba umunta ka ng rose good matahum nga bulag. Ya, paghihingan lang na tumatag misteryo da, misteryo sa kalipay, nagpahinumdum sa pagkatao sa itong Ginoo, misteryo sa kasakit, nagsentro sa pamalandong sa kamatayon sa pagsakit sa itong Ginoo, o sa himaya, misteryo sa pagpamalandong sa pagkabanhaw sa itong Ginoo, o ganigipon ani, no? Sa atong Santo Papa o mysterious kahayag, mystery of light, kahayag na nagpahimog at diha sa kahayag diha sa Ebanghelyo sa atong ang Ginoong Hesukristo kung naa na sa Biblia da sa Bagong Testamento. Kaya mga bahina sa kasulatan gituwag na ito rosas. Kaya sa rosaryo muna gitawag nag-rosary kay maanyag matahum
nga mga hitabo na sa kasaysayan sa kaluwasan. Nang ito nagrosas. Pero walang po na masabti sa uban na itong mga igsoon hangtod karon mo nang padayon po silang nagasupak niya na. Pero dili sa rosaryo mo itong hisgutan karon kana sang igpapahulay. Mga higala, mga ginikanan, tinuod nga kanang balaod sa Diyos, dili gyud na pwede usbunog tao. Dili gyud na pwede na to wagtangon. Ang Diyos rin magkawagtang niya na. Basta divine law. Pero kanang mga ubang balaod po noon, bisan naas daw ang testamento nga, kanang gitawag na itong ceremonial laws. Pwede dang mausab. Basta itong mga piyesta-piyesta, no, sa daang testamento. Naitag na nga wagtangon o to nang wala itong mga piyestas karaan, di ba? Pero di po na pag-asabton nga wala naging piyestang mahimo na to, no? Karon kay kung mabasa po tas basahon ni San Pablo, doon naman po ipasaulog nga piyesta pero subag una nga pagsaulog. Limot kung si teksto katumingon siya sa ulogon ta ang piyesta sa etong gitawag atong kanabang gisentro ba nga kining kaputli, dili lang mga kuan sa unsa diha nga mga kuan, dili magsentro gyud kadang gisimbolohan gali na siya og unleavened bread o kanang itag kaputli gani kanang dili butangan og yeast o igpapatubo nga pan na po piyesta ana sa una atong Feast of the Unleavened Bread, di ba? Muna pahimugatan ni San Pablo nga kasaulugan. Ito pa, mayong galig Feast of the Unleavened Bread, for example, itong piyesta na sa una, nga gipahimugatan na itong mga Kristiyanong Katoliko ron, ambot pasabot na pagpahimugat nga mulikay gyud sa sala. Kanang yeast simbolo man sa sala na sumala sa atong pagtulon ang Kristiyano. Muna ihikling bali ang sala. Muna itong i-focus, muna isintro na ito pagayo. Muna ang atong simbahan karon nagpahimugat sa kapiestahan mahitungod sa kaputli. Munang daghan kay igama nga mga piyesta ron. Nili manino on divine law, but kuan ra ni siya mga part na sa mga ceremonial. O muna mga higala na dunay pag-usop-usop, dunay daghang ipangdugang, di ba? Muna itong mga kapiestahan, nagsentro na sa kaputli. Kay, di ba, kabantay mo, kung pamalandungan na to kanang, for example, katong piyesta na to kagahapon, no? Piyesta na to ni Senyor San Vicente. Ang uban magtuo nga naghimotag kuan kanang laing Dios. Namang idolatry ba kay si Senyor San Vicente kuno atong gipasidunggan, gisaulog, gihimo agribulto. Dayon kita kuno mga Katoliko nagbaton taglaing Dios mao na si for example si Senyor San Vicente. Pero kanato mga Katoliko dili po na mao, no, dili. Ang atong pagpasidungog ni Senyor San Vicente, no, sa iyang kasantos, bodi pasabot, sa iyang kabalaan, no, sa iyang kana bang pagka-Kristiyanos, may pagka-Kristiyanos, matinumanong Kristiyanos. Tungod kay si Senyor San Vicente, usah sa mga bayanes itong pagtuo, nga gi-sentro pag-ayo, gipahimugatan pag-ayo kanang kasantos, o sa ito pa, kaputli. Kung tanaw na tos kasaysayan, ang kinabuhi ni Senyor San Vicente, klaro yung iyag yung gisunod ang mga lakang sa Ginoong Jesucristo nga magpuyo o magpabiling buutan sa atubangan sa Diyos. Tanawar ko ninyo, mo na nga ako nag-recommend ninyo basa mo ng kinabuhi sa mga santos, yung Lives of the Saints nga, mga librong Katoliko. Kinadya ang mga prueba. Nadya ang mga prueba na to. Kaya kining akong giingon ninyo, no? Tinuod. Muna nga atong gipasidunggan ang mga santos sama kagahapon, no, diri sa Dipolog
Senior San Vicente. Gipasidunggan nato tungod sa kaputli. Paningkamot nga maputli at tubangan sa Ginoo kay naamang gud sa Santiago 1:27 ba na kuha masayop, James 1:27 ba? Kung wa ko malimot, ang relihiyon nga putli then gisunod-sunod mo kanang pagduaw sa mga ilo ana. Ang mabuhat sa pagkamatarong ba ng pagtabang sa mga masakiton. O mo na usa sa mga gipamuhat nila niadto sa mga santos. Mo man na buhat sa kaputli. Mo na ato mga piyesta alang sa mga santos sa makagahapon. Gipasidunggan nato diha ang mga buhat sa kaputli. Ug mo na ang piyesta nato alang sa mga santos. Pero ang ubang pong mga igsuon nato labi na sa mga nahimulag moingon nga pagbaton og laing Dios na mo na mga santos. Pero dili lagi na gibalik-balik na nato nga ang atong pagpiesta alang kanila mao lamay pagpasidungog sa kaputli nila tungod kananing kaamot sila sa ilang panahon sa pagsunod sa mga pagtulon-ang Kristiyanos. Mga bayanihong buhat inaaman niya sa Lucas 1:52 nga si Santa Maria ni ingon nga ituboy ang mga mapaubsanon. May tag mga paubsanon mo na mga balaan kay kanang pagpaubos buhat mo sa mga balaan o mga santos. So may ituboy ko no, kanang pagtuboy mo na ang pagpasidungog nato nila. Usana, kanang pagpasidungog usana. Mo na ato mga piyesta alang kanila. Amo na ang pagtuman o katumanan sa giingon ni Santa Maria da sa Lucas 1:52 nga ituboy ang mga mapaubsanon o sa laing pagkaistorya ituboy o pasidunggan ang mga bayanes tung pagtuo. So katumanan na o magali na masaypan punta so ba nato mga igsoong nahimulag na gidugangan sa mga Katoliko ang sugo sa Dios. Na sa Deuteronomio 4:2 dili dugangan ang sugo sa Dios. Then diya po sa kuan pinadayag 22 dili gyud kunhuran dili dugangan. Mao nang nga wa gyud ay sayop gyud ng Katoliko pero ato naman ang gibalik-balik diri sa ato mga programa. Nga kung masabot lang pag-ayo ang mga teksto dili man nato mapasangilan ang Katolikong naglapas anang mga tudlinga. Kanang giingon Diyos Deuteronomio 4:2 nga di dugangan ang sugo sa Dios. But pasabot kung unsa nang balaod sa Dios diha sa napulo ka sugo di na dugangan. Wa man po na dugangis Katoliko kay kung basahon nato ng Bibliang Katoliko wa man tay gidugang diha nga bersikulo. Maor raman. Mao man nagi pasabot di na dugangan usi iyang sugo diha. Dahil kanapong pinadayag mao gihapon. Ingon si Juan diha mo po na instruction nga giya sa Espiritu Santo ug unsay na suwat niya diha sa pinadayag sa tagna di dugangan di pod kuhaan wala ko tan-aw na tong Katoliko dang Biblia mao ra man pod tama ra na siya na siya taman. Okay, taman siya pinadayag 22, so Kapitulo 22, versikulo 21. O mo man ni, taman na siya chapter 22, verse 21. Kung gidugangan pa ni sa mga Katoliko, di gibutangan unta ni versikulo 22, versikulo 23, din ibutangan baglaing chapter 23, ana, dugangan na pag versikulo. Mao na ipaglapas. Kay kining gitumbok niya diring kuan, libro man is pinadayag, kaya kining kung Biblia, di man usara ka libro. Book of books man libro sa mga libro. Unya ang gitumbok ni John diring dili dugangan di kuhaan kung ato yung sabton literally gyud. Iduhang mo guning klase ni mo sabot as Biblia. Literal og literalist. Ug may tag literal katong husto gyud nga pagsabot. Yung tag literalist kanang atong sabto ng Biblia atong kagalingong pagsabot kita may mughatag kahulugan. Ang literal gyud ani nga pagpasabot diri ni John
Ang libro ras pinadayag iyang gitumbok diri kay man siya maghisgot sa ubang libro. Mahimong mohisgot mo siya sa ubang libro nga di puto dugangan ninyo ha. Pero dinhi kung literal yun, okay, mo may iyang giingon. Ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya ni ining libro ha. Singular. Kining libros pinadayag iyang gitumbok nga dili dugangan ni kuhaan. So kung ato yung sabto ng giingon ni Juan, makaingon rata nga ang Katoliko nakalapas ani kung tinuod gidugangan ni bersikulo diri o kapitulo. Oh, di ba ako nang giingon ninyo bisag tanaw ninyo na inyong kuan diha kana inyong Biblia, chapter 22 verse 21. Unya bisan pagtan-aw ninyo ron ang mga version sa Bible nga Katoliko, bisag kining akong gidungawan nga Biblia ron. Version Katoliko man ni siya. Chapter 22 verse 21. Wala ginibutangi diri nako. Wa ginibutangi og kardinal, wa ginibutangan sa pare diri. Chapter 23 or di ba kini verse 21 ni wala butangi diri verse 22, verse 23 and so on wala. Unya kanang piyesta nato pwede na siya makaingon tag nakalapas ta kung gipuno nato na diri sa giingon ni Juan nga dili punan. Payitan mayon tag sa verse 22 butangan nato diri nga nahanglan mo sa ulog tag piyesta ni Senior San Vicente. Oh, mana verse 22. Then pagka verse 23 kinahanglan mo sa ulog tag piyesta ni San Antonio. Then pagka verse 24 na po diri kinahanglan mo sa ulog ta og sa panang santusa kinahanglan mutuo ta og purgatorio. O kini kung kanang na ang mga pagtulon-ana nato kanang atong mga tradisyon nga ingon ana kung gipuno na nato diri aron paglimbong sa mga tawo nga kunuhay kinahanglan mohimo ta ana kay naa man diri mabasa sa Biblia o ni paglapas sa giingon ni Juan nga pagdugang. Kaya ang giingon niyang dili dugangan og kuhaan diri sa pinadayag kini mang iyang gisulat sa tagda. Nyawa naman. Kay kanang atong mga piyesta nga dugang-dugang lahi man na. Dili man na pagdugang diri sa giingon ni Juan nga dili dugangan. Kanang mga piyesta na to nga mga kasaulugan mga practices na siya nga gisanction, giaprobahan sa langit kay ang simbahan nga tinuod gitagaan man og gahom sa pagdili og pagtugot. Asa man na babasa sa Mateo 18:18. Gani kanang gilitok ni Kristo diya sa Mateo 18:18. Gahom sa iglesia o sa simbahan nga iyang gitukod. Iyan ang giunag litok nga sa dihang iyang giatubang maogyod si Simon Pedro. Ang tinugyanan niya sa mga yawi sa gingharian sa langit. Iyang giingnan niya sa 19 sa Mateo 16:18. Okay, sa 16:18 na yun siya. Pedro, sa ibabaw na iding bato tukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani ang ganghaan sa Hades dili gyud makabuntog kaniya. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili o itugot diri sa yuta idili o itugot sab sa langit. Sa in English sa King James Version, what you bind and loose here on earth shall be bind and loosed also in heaven. Unsay hiktan o gapuson o luagan diri sa yuta, gapuson o luagan usab sa langit mo na gahom ni Pedro. Mingon naman ta kanang tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit sumala sa Isaias 22:20 ug 23. Tawgo na siya og amahan, meaning papa. Muna diha nagibase nganong gitawag natong papa ng atong Santo Papa o si San Pedro o ng Papa. Isang lit na extension man po ng mga pari ilang buhat sa dumala diya sa mga buluhatong pang tinuhuan. Muna sila mga sub-papas, muna tawagon po na ito mga pari o papa tungod silang katungdanan mong isip alagad o pastor sama sa giingon ni San Pablo diya sa 1 Corinto 4 ba na ngadto sa 15 nga siya amahan sa maayong balita.
bisan manggali si Abraham gitawag po og espirituhanong amahan. Sa Roma 4 ba na siya? 4 teka tanawon sa nato diri. Roma 4:16 no na si Abraham espirituhanong amahan. Uli. Dayon kanang sa Mateo 23:9 nga niingon pud siya ayaw pagtawag og amahan. Ang insakto pud nga pagsabot ana dili na bud pasabot nga sayop gyud pagtawag og amahan sa tao sa husto nga kahulugan. Ibisan ka ng amahan sa pamilya, tawagon mo po nag-amahan, di ba? O kanang pasabot ni Kristo po diya pag ingon niya ay mo pagtawag og amahan, referido man guna sa mga batasan sa mga Pariseo o mga iskriba ni adto nga mapahitason nga naaunta nila ang authority ilang gahom pero wa man nila buhata ang ilang trabaho o ilang katungdanan isip otoridad. Nagpataas man sila. Mura ba sila nagpakadiyos? Dili na pwede kay ang alagad matud pa ni Kristo diha. Kinahanglan mo alagad magpaubos. Muna nga kanang pag-ingon ni Kristo diha ayaw pagtawag amahan, but pasabot niya ay mo pagpataas o ayaw ninyo tawga o dili mo angayan tawgon og amahan kay mapahitas-on man mo. Sama ra man gud mo nagpakadiyos mo. Mura ba nga ang pagkaamahan sa Dios mura gusto nilang sakgawon. O muna mga tao nga magpakaamahan na isip Dios dili na maayo. Muna but ipasabot diha dili kay sayop na lang gyud ang pagtawag og amahan sa pare. Ako lang ning gisgutan isip background mga higala ha. Although igpapahulay atong topic na pamamputay oras. Kay nindot man gud pod atong lakbitan ba. Kay nagisgot man gud tag na ay mga sugo pod ang atong simbahan nga giaprubahan sa langit. Dili na siya pagdugang. Mga sugo ni siya nga with approval sa langit kay matuod man ning simbahan na kay kung tan-awon ko na to sa history kining Katoliko mo man yun ning simbahan na nga masubay gyud ang iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol bisan manggali iglesia ni Kristo mo amen niya na mudason ana nga Katoliko ray makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik gikan gyud sa mga apostol. Galing ilalang kunong gibiyaan ang Katoliko kay nanudlo naman kunog di mao na apostata naman kuno nga iglesia mo nang nawala na kuno pagkatinuod pero di po ta mo mutuo ana di po ta mo agree kay para nato ang gitukod ni Kristo nga iglesia lig-on man iya gong giingnan bisan ng ganghaan sa Hades di gyud makabuntog. So ito pa, sugod niya itong unang siglo nga natukod ni Kristo ang iglesia, nagpadayon gini. Muna kung doon na gali mga relihiyon ron mo ingon nga nawala tong iglesia gitukod ni Kristo sa unang siglo kay nanudlo nagmao kay gisulod og mga lobo na ampo das Biblia noon. Pero tinuod nga gisulod og mga lobo na ay manindog nga manudlo og ginalitad. Pero dili ang tanan. Ikatugaling gisulod og mga lobo nga butang talang gipangpatay to sila. Ang dito na po tos Epeso. And how about tong mga Kristiyano nga tuwa dito sa Corinto, tong tuwa na convert po dito sa Roma, ditong naabot na sila sa Roma, dito sa Thessalonica, sa Antioquia, naabot pagaling Espanya, na sa Biblia. O katong mga sakop dito, mayon po tag gisulod ang mga lobo rin, mga hurot po to sila kahanaw. Dili oy. Kung nahurot jud og kabungkag ang simbahan ni Kristo ni atong unang siglo sa ato pasamarang namakak siya sa ingon nga siya mag-uban kanunay sa iyang simbahan nga kini magpadayon. Nagiingon ri ba diya sa Juan 5 ba na siya o 15 nga ang mga bunga ra ba niya magpadayon mulungtad mo na nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo gikan ni atong unang siglo nagpadayon yun. Doon na may manudlog binalitad, mugawas, apan dili mahurot kay lagi lig-on man ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Gipakasama ko niya. Anong pagtuos tao ba nga napundar niya ibabaw na balay na tukod sa ibabaw sa bato. Bisan pagkusukusuhon sa hangin ug bagyo. Di gyud maguba. Kay natukod man ibabaw sa bato. Ug mao na ang iglesyang gitukod ni Kristo gitukod sa ibabaw sa bato. Sa ato pa di gyud na mabungkag. Mahimong ang mga umayong gagbalay god. Bitag nga palid baghang atop.
nangatangtang niya ang kanang mga bungbong medyo dunay naguba. Pero ang mga haligi na ara kay na ligon nga napundaryas bato. Di gyud totally naguba ang balay. Mo man ang pagtuong ligon gipakasama dia sa kanang pasumbingay dia ni Kristo mahitungod sa pagtuos tao nga sama ka na nagtukod ng tao og balay ibabaw sa bato. Dili makasama ang tao pod nga nagtukod og balay ibabaw sa balas nga napag na ay mga ulan bagyo na napahanas naguba. Inana po ang iglesyang gitukod ni Kristo sanglit na tukod man ibabaw sa bato, bisan pa sa mga apan, mga kaguliyang, mga problema, kay tinodaghan man yung krisis nga giatubang simbahan ni Kristo. Bisan hangtod gali karon. Ano mga binukhatan sa mga miyembro nga dili maayo? Muna gahum na as demonyo unsaon niya ni sulay siya pagguba sa simbahan, pero wagid naguba. Karon pagkagrabe kayo daghang mga Katoliko ganay sakop sa mong simbahan nga usas muguba ani nga naman kay dili man sundon ng iyang mga pagtulunan sama ng contraception. Ingon simbahan ayaw lagi ng kondom, ayaw lagi ng unsa pa na diha kanang palay gate. Ano man jud mo magtuman magyud. So mga Katoliko ra mga sakop sa simbahan ni Kristo, pero buot sila mugubaw sila kahibalo nga ang ila dayang gibuhat sama rang giguba nila hinay-hinay ang simbahang Katoliko. Ano man kay di man sundon ang mga pagtulunan. Mo man na nga daghang kayong atake sa simbahang Katoliko sulod og gawas. Moingon tagawas kanang atake sa ubang mga tinuhuan. Sa sulod kanang mga Katoliko nga mga supakiros mga pagtulunan. Di ba? Diba ang tinuod nga kontra kaaway sa simbahan dili lang naas gawas, naapod sulod. Pero nga naman laging simbahang Katoliko nagpadayon magyud gihapon bisan pa sa mga kaaway niya nga naa sa sulod ug naa sa gawas. Tungod kay dili mamakak ang atong Ginoo. Ang iyang saad nga siya magpadayon sa pag-uban nga dili mabuntog ang iyang iglesia sa gangaan sa kangit-ngit na natuman gyud kay kining simbahang Katoliko wa man gyud ni maunlod bisan pa daghang kay mga problemang giatubang. Ang uban manggali pagkakita as problema manglukso maghimog laing tinuan aron wa na kuno problema pero naaraman pud gihapon. Hinakoy mga nahibaw ang grupo sa dili Katoliko nga naapoy mga sakop nilang nirebelde naghimo pug laing grupo. Di lang ko maghisgot sa kaya na sila kaya ako'y nahibawaan diha kanang mga fellowship. Pero usa sila din uban lahi na po pastor spikas kay anong bingkil-bingkil di lagi magkausap po usay di magparehas po og mga pangagpas. Muna nga wa man pud mag-ingon sa Kristo nga kung mag-born again ta magbinut-an ta biyaan natong Katoliko. Kung na may teksto des Biblia ang biyaan katong kahugawan ang kangilad ang dautan pero wala giingon diha nga kung magbag-o ta biyaan natong Katoliko. Wala oy. Kay kana man-made doctrine ra galina pagtulunan. Pagtulunan man ang kung magbinut-an biyaan ang Katoliko. Pero kalang pagtulunan na wa maginas Biblia. Kaya kung magbinut-an ta biyaan atong Katoliko pero pagkadaghan man taong mga nagpailang Kristiyanos ron nga kung magbinut-an ko no apilon og biya ng tinuoang Katoliko. Kaya unta ang tinuoang Katoliko wa man magtudlo og against sa pagtulunan ni Kristo, pagtulunan sa Dios. Yung mayroon tag napulo kasugo mao man gihapon ay pagtulunan sa Katoliko naa man ang napulo kasugo. Pero wa lang gi masabti pag-ayo ba ang panudlong Katoliko mahitungod anang balaod sa Dios sama ani igpapahulay karon mosulod na tani. Baon nang giakusahan na po doon ang Katolikong naglapas Diyos balaod sa Diyos. Mga ikala, mga tinahod gatig paminaw. Maorg yun yung weakness ni Veritas ng mga higala. Mangayo, yung kong pasaylo ninyo dispensa ha. Kay igpapahulay atong topic karon pero anong dadon man gyud ta atong ubang mga issue nga background gihapon sa atong gisgutan. Ngano mga higala gud ngano mahisgutan gud nako na. Tungod kay nagisgot mong putag seremonyal ba o kana mga sugo sa atong simbahan ba nga
tinuod nga wala diha nas Biblia pero giaprobahan sa langit kay mo man giingon sa Ginoo nga bisan unsay inyong idili og itugot diri ta idili og itugot nako sa langit. Na sa Mateo 18:18 pod. O ba lang basahon po ng buhat 16:4 ang mga kadagkuan sa simbahan sa Dios nagkauyon og mga lagda o mga dekreto og ilan ning gipatuman sa mga magtotoo. O muna'y prueba na to nga ang simbahan ni Kristong tinuod na ay gahom sa pagdili og pagtugot. Ug unsa man gali aprobahan, unsa man gali himuon, unsa man gali mga dekreto sama ang mga balaod sa tong simbahan nga hiniusa na nga gihimo, aprobahan na sa langit kay niingon man siya ang inyong idili diri idili na kus langit, ang inyong itugot. Unya ang ubang mga igsuon natong nahimulag nga mga dili Katoliko, moingon man dayon sila nga akan na dugang ninyo na sa pinadayag 22 nga niingon si Juan ay ninyo dugangi og kuhae. Nadili mo na mao ang buti pasabot ni Juan. Katupong sa Deuteronomio 4:2, ang buti pasabot nga balaod po dito katong sa napulo kasugo. Di na to na dugangan mo bilang balaod sa Dios diri wa man ni dugangi sa Katoliko sa pagbasahon ning Biblia. Pero kanang dugang nato nga lahi na nga giaprobahan sa langit lain po na. Kaya kung moingon karon nga ang simbahan dili pwede makahimog piyesta nga bag-o, asa naman itong giingon ni Kristo nga bisag unsay inyong idili diri sa langit ug itugot bisag unsay inyong idili ug itugot diri sa yuta idili ug itugot sa nako sa langit. Asa naman dito? Inya sa una panahon gyud sa unang siglo ang gahom naa sa mga apostoles kay sila may nagdumala. Unya sa dihang wala na sila, nangamatay na sila, siyempre ang gahom nila mapasa sa ilang mga sumusunod, sa ilang successor. Sama sa gahom sa atong presidente, kung kinsa atong presidente, kung ilisda na siya, ang iyang gahom mapasa sa sunod. Muna importante magtuon tag history, dili kay Biblia lang. Munang kanang Kristiyano ta dahil musalig ta alang Biblia lang na kung maghisgot nag otoridad uwa man gisulti diya kinsa nay nakapuli sa katungdanan sa mga apostol. Wala ka ron mabasa kag Biblia, di ka mabasa og history. Giunsa man nimo ron paghibalo kinsa ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. Moingon lang ka nga basta kay mutudlog Biblia, apostol na dayon, pastor na dayon, ministro na dayon, basta kay magtudlo og Biblia. Nadili man na. Kay kung tanaw na to ang Biblia, giunsa paghatag og otoridad ni Kristo sa mga apostol, direktamente nga iyag yung gipili ang mga apostol. Then ang mga apostol pod giunsa man la pagpili sa ilang mga sumusunod, pinaagi og ordination, pagpandong sa mga kamot, naagi ordination. Nakaron kung magsalig lang kas Biblia, na mayong kakinsa man tayo mga tawhana ang giordinahan sa mga apostol nga wadi ra ba mabasa tanan des Biblia. Unya katupong ilang gipang ordinahan, kinsa man po'y giordinahan paghuman nya mabasa nas Biblia. Adili na. Muna kamong mga igsuon namo o nato nga magtuon aning Biblia ay mugsalig ra gyud Biblia kay wala diha tanan ang kamatuoran may labot na sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo. Mga igala, mga 10 minutos na lang, wapagita kahisgot o ipapahulay, no? Ang butog nga nun tingali ang mga Adventist nga mga igsoon nato rin maingon hadlok si Veritas mo hisgot anak kay tinuod lisod di pinsahan na sa Katoliko ng Domingo. Mga igala, sige, pero dili na ko ni mahuman jud ron, ako lang yun ingon ninyo kay daghan kay tang mga gipanghisgutan nga background. Atong mga background nagsentro sa katong uban nga mga sugo sa simbahan nga atong gitagaan og katinaawan. Mingon sila ayaw mo anang gidugang-dugang sa Katoliko. At tinuod na ay gidugang ang Katoliko pero giaprobahan na sa langit. Anyway, ang atong mga otoridad karon kung kinsa tong gipandungan sa mga apostol, kinsa lang giordinahan. Natagaan mo na kog sample katong obispo, ikatulong obispo sa Antioquia nga si Obispo Ignacio. Kato tinun-an man to ni San Juan. Yan na sa history.
Mo magaling akong giingon ninyo, mas matuo pa ko ni Obispo Ignacio kay tinun-an gyud siya ni San Juan direktamente. Kung Katoliko man to si Obispo Ignacio, niya siya pa'y unang migamit anang punong Katoliko nga iyang gitawag na sa Iglesyang Gituko ni Kristo. Mao bitaw nga minta nga ang Iglesia ni Kristo gihingalan ni Obispo Ignacio og Katoliko. Di buti pasabot ang Iglesia ni Kristo nga tinuod mauning Katoliko. Kay mao may gihingalan niya. Sama nga si Simon gitawag og Pedro, si Pedro mao to si Simon. Dili lain-lain. Ya kay ang Iglesia man ni Kristo mao may gitawag ni Ignacio og Katoliko, di ang Iglesia ni Kristo nga kanang gisgutan sa Biblia mao ning Katoliko. Dili ni lain-lain. Di na nako baliko na ha kay madaga na po Marcos 11:17 na samot mataas na gyud. Okay mga igala, okay ato nang isgutan pero ako ning detalihon og maayo gyud siguro sunod na kuan gyud. Domingo na po og gitugot sa Ginoo. Saong napadpad man ta ani. Mga igala god kung magisgot ko ta og igpapahulay, bantayan nato nga na ay sugo diya sa napulo ka sugo o divine law nga sa ako nang giingon dili pwede usbon. Pero kining igpapahulay na ay duha nga bantayan nato dirhi kay kung maghisgot igpapahulay ang gidayag dire giingon no ug unsa nang igpapahulay ha hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw ha. Timan niya mao ni ang na dayag diri na pulo ka sugo. Makatrabaho kamo sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay nga gigahin alang kaninyo. Dila na ko ni hisgutan ning uban kay mosamot na gyud kataas. Basta hisgutan lang nato particular ta atong hisgutan pag-ayo kining adlaw ug unsang adlaw. Ang igpapahulay ko no, ikapitong adlaw human sa unom ka adlawng trabaho. Di ba niha? Ang igpapahulay, ikapitong adlaw human sa unom ka adlawng sunod-sunod nga trabaho. Wadi gyud ko mosupak ana. Ang ikapito human sa unom ka adlawng trabaho, igpapahulay gina. Maunay sugo kung maghisgot ta og igpapahulay. Atong bantayan pag-ayo diri no mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, sa napulo ka sugo, wala maghisgot og unsang adlaw gyud ka musugod og trabaho. Tanawa ha, wala maghisgot ang tudling 8, 9 hangtod sa 10 og unsang adlaw ka musugod og trabaho. Wala mo ingon diri nga ang pagsugod trabaho kanang unang adlaw semana nga mao nang Domingo. Pero kung maghisgot tag kalendaryo, dili po noon ta mosupak nga ang unang adlaw mo ng Domingo, unang adlaw sa semana, maunang Domingo, di ta mulalis. O, ang ikaduhang adlaw mo na Domingo, bunin ang ikapitong adlaw mo ginang Sabado kung maghisgot tag kalendaryo. Sa kalendaryo, ang ikapitong adlaw, maugyod ang Sabado. Pero ang igpapahulay dili man wala man maghisgot og kalendaryo. Ang igpapahulay gihisgot og unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala maghisgot og kalendaryo ang napulo ka sugo. Pero nganong moingon man ta nganong man lagi Veritas Sabado man tong ila sa una. Natural kay musugod sila trabaho. Ang gipili nilang adlaw nga musugod sila trabaho kana man unang adlaw na to semana nga maong Domingo. Mao nang ikapito o yung Sabado. Muna di ta mulalis anang ipapahulay nga Sabado nga maor gyud na ipapahulay nila sa una. Wa lalis ana. Nga sa ato pa mga igsuon, ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho, ceremonial law na. Ngano mo yung kog ceremonial law na? Kay wala man na hisgutis diri sa pulo kasugo og unsa gyud ang adlaw musugod og trabaho. Ora wag hisgutan bago diri. Wala giingon diri nga kinahanglan kumusugod tag trabaho kana ra gyung unang adlaw semana has kalendaryo nga dili na pwede usbo na nga Lunes para mo Domingo ang ikapito. Wala giingon.
Giingon niya sa sugo, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala magisgot unsang yung adlaw masugod og trabaho. Sa ato pa mga higala, ang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho, balaod seremonyal na. Kay balaod mo na seremonyal, pwede ng usbon. Pwede ng usbon, para sa ana agong kalanon. Sa una gibawal man ang kuan kanang baboy dili gina pagkaon mukaon gi kag baboy giingon paras Isayas nga silutan gyud ka laglagon gyud kas Dios kung naulipon ka ng balaura laglagon gyud ka mo magay kutlo-kutloon sa mga igsuon natong Adventist ang kamong Katoliko kaon mug baboy tanaw das Isayas laglagon gyud mo tinuod na kung naulipon ta anang balaura sa una pero wala naman ta maulipon anang balaura nun. Sa Kristiyano wala naman kay ingon pas Kristo. Di naman siya particular anang isangal sa baba kay ikalibang raman po na. Gawas raman na kang tinuod yung kuno makahungaw kag tunggikan sulod sa tao dili nang isangsang sa baba. O mao na una sa diri sa Kristyanismo wala na nag-apil ng tulumanon sa kalanon. Kanang tulumanon sa kalanon para na sa health reason sa mga doktor. Naming doktor ay palabig ka og baboy ha kay ma-high blood ka. Okay ra na. Tulumanon na full health. Pero mayong kag makasala kag dili na pagtulunan ni Kristo kay diri sa Bagong Testamento wa na manudlo sa Kristo dia ay muka og baboy ha isda wala himbis sa daan na mo katong mga balaod gali nga wala maapil sa napulo kasugo pwede na usbon para sa mga piyesta katong piyesta mo tong pwede to wag tangon bitaw tagda dang wag tangon kay wa man toy apil sa napulo kasugo. O pwede na itong ilisdan mo na itong mga piyesta ron na itong ipangilisdan po ka ng sentro sa Kaputli. Mo maingon San Pablo, magsaulog tag piyesta ka ng nagsentro sa Kaputli. Pero saan po ni mga Katoliko uban, ni atong piyesta, magpasaway man po ta. Atong piyesta sa Balaan, nagsentro sa Kaputli. Pero inig piyesta ta, maghubog-hubog man po ng uban. O dili mo na mao. O na, masawaya na lang ta ng ubang tinuan. Pero kung di ko mo dipin sa ana, tinuor na bagyod po. Pero ang pagtulon ang Katoliko nindot kayo basta sundon lang. Sulay ra gud kamong Katoliko nga minaw ron sunda lang si pagtulon ang Katoliko pag ingon sa pare ha wa tay disco, wa tay hubog-hubog sunda di ba? Nindot kayo ng pagtulon ang Katoliko basta sundo na to na kanang guide sa ang pagsaulog ng piyesta. Pero sige lang tagpasaway, saaon tang pagdaig sa mga dili Katoliko na to saaw kanila pag-convince, saaw kanila pagbalik sa Katoliko o kanunay puta pabadlong tang mga Katoliko. So, mga higala, diha lang sa ataha, di sa tamo adto sa ubang issue about igpapahulay. Kay wa nante oras. Ang atong gipahimug-atan sa karon kining unsang adlaw musugod og trabaho. Basta timan niha nga sa balaod sa napulo kasugo nga dili ginato pwede usbon. Ang pagbaton og igpapahulay. Ang igpapahulay timan ana to ha unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Sa una nga nung Sabado ilang igpapahulay kay musugod sila trabaho ang gipili nilang adlaw unang adlaw nila sa trabaho kana amang Domingo kanang unang adlaw semana mo na ikapito Sabado mo na nuwatay lalis ana pero karon lahi naman ang atong first day of work Lunes naman mo na atong ikapito Domingo na ito pa mutakdo gihapon diha sa balaod kay ang balaod nag-ingon man unong ka adlaw trabaho ikapito ikapito pahulay. Una, musugod kag Lunes, di ba? Ang ikapito na to Domingo. Di mo takdo gihapon sa igpapahulay kay igpapahulay lagi human man na sa unom ka adlaw trabaho nga ikapito igpapahulay man na dayon. Muna ang anong pwede usbon ang unang adlaw sa trabaho. Ang pagpili kay seremonyal kay wa maapil na pulo kasugo. Ya ang detalye ni ini mga higala, mga tinahod nga paminaw, mga ginikanan, at ang ninyo sunod Domingo pohon. Ay daghan pa kay ning issue about igpapahulay. Ya gano si Kristo man lagi ko no nagdisulod man sa adlong Sabado. Ito pa sa Badista di ito. O atangin ninyo na unsay atong explanation ana. Dili man abot pasabot nga kung ang pare magmisa og Sabado sa Badista na dayon. O atangin ninyo na sunod Domingo pohon mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw.
Okay daw mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, wala man kita igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, mga santo sa langit, baga anghel, kininalabang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong katoliko. Shelbert Tondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa Pikas Lawak, Tani Lud ug Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Now reaching Filipinos